Siya na to kamay. Be! Oh! Nakoy bagong trending na nakitaan ba? Katong I'll make the face, you make the sound. Sige. I'll make the face, you make the sound. Sa mo kag trip ni mo eh. Sige na ba? I'll make the face, you make the sound. Tapos pag pangit gani imong sound, ikaw na po ang mag-face, ako na po ang mag-sound. Sige. I'll make the face, you make the sound. Okay, 1, 2, 3, go. Ikaw. Nga to the eye, sige. Ay. Sige, isa pa. Ay. Sige, ikaw na po ang face, ako na po ang sound. Sa mo ka nga na. Sige. Sige, play. Play. Oh. Sige, kani. Kani. Abi man ay face. Ang wala na busan. Wala ka doon. Tama na doon. Wapo lagi ito natanawon ay. Sige mo ha. Katong kanang pinababoy. Kablo ka. Dili. Sa day mo na ibalan. Dog style. Hoy! Dog style gani. Style sa'yo. Ow. Sige. Na. Aw. Sige, ako. Ikaw. Sama na oy. Ipot. Ano man dapat to? Ah. Ay nga to, day. Ikaw na. Ikaw. Sister na, oh. Ay. Sige, tingogi ba? Yummy, anak. Ano ba? Ikaw, tingog. Di ko kamao. Mura magtala. Be, samok-samok. Sige, ikaw, last. Last, di ba pa 3 minutes? Di na lagi ko. Last, lagi ka, wala pa 3 minutes. Oh, 2.20 pa. Samok ka, hana. Wala pa 3 minutes, dapat 3 minutes. Sige, last. Anak. Balik-balik naman ang sounds ni mo. Sa day, dapat. Sige, kani. Ako. Sige. Ok ba na ay? Sige, ako. Natay Sayang sound. ka ba? Sayang ka. Naman tayo sound. Sayang ka. Tarong pa ka ganina. Ano? Tawa na, tawa na. Tawa na ba? Garo ka, sayang ka. Namahaw naman ang taka. Sige na, palangon ako na ron. 3 minutes na, bye. How?